Guys, kanang mga money hunt vloggers ba? To mo ana. What's up guys? Ako na to ning nag-post para sa Malay-Balay daw money hunt. Hi guys, this is Japet and James. For today's video guys, mag-money hunt part 2 na sa karon guys. Karon guys, nata diri karon sa Malay-Balay City. Nada sila sa Ito guys, Malay-Balay. karon kani nga lugar guys, mo ni ang Plaza Rizal. Plaza Rizal ganun si? Plaza Rizal Mo guys. ni ang Plaza Rizal sa Malay-Balay City guys. So Karon karon ra ni sa katedral. Forward na to. May challenge ba kay Oh. challenge gani? Ngita daw sila. ayaw to. Ngita pa kanang Kwamsi. Guys, Oh. libot sa Minibishi guys. Ngita daw sila kay. Libot sa Ani bishi guys, kung asa na mo ibutang ang 500. Oh, nana ko'y nakitaan nga dahon. Ato na daw ni ibutang guys, ato na daw ni. Dia daw hani nga poste. Ning poste. Butangan daw ba to? So karon guys, nabutang na namo ni Nabutang na bishi namo ang ang 500. bishi, ang Oh. 500. Guys, sa first Katuhan na makita, kat to guys. siya. Swerte. So karon Oh, guys, nakat- Karon guys, Katapod. sa first makita guys, unta mo comment mo diri sa video Video ni guys. Bishi. Okay, magama na ba? Video. Okay, magama na ba? Kanay nag-comment daw nga nawala ang kauban nila nga babae. Comment pa daw sa kaning nag-post. Iya daw tong manghod. Iya to daw sa nagpalandong daw kay init. Init daw. Gigitan na ko ilang post. Wala pa ni angkon kung kinsay nakakuha. Karon kinsay pagiging nakakuha. Pero ang tumong na to nga video is atong awaton. Awaton na to ang unsay gyud sa nila paghimo ba. Tara. Alright guys. Mangita taog pwesto diri sa plaza. Guys, kanang mga money hunt vloggers ba? To mo ana. Wato na to. Anong guna style nila? Ano yung ganila style guys, so magpakita na sila kwarta guys. Ini guys, makita na sila kwarta. Dagan. Dan nila daw ng kunuhay. Butang. Dia lugar kunuhay guys, ibutang dia guys. Ito na siya ibutang dia guys. So, ato lugar na siya ibutang dire guys. Ay. Tagot lugar na to dire guys. Ana. Wow. Ada ra na guys. Dahil butangan na natog bato guys. Ana. Ana, lakaw din ta. Mulakaw din ta. Paglakaw din guys, dala cut na yun. Cut na to ha. Kuon din na to balik. Ano to balik guys? Yun din na to nga. Guys, nasa Malay-Balay Plaza. Ang tangalan niyo dia. Oh, sige guys. Puro to guys.